Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, papanan ni Uncle Mau, kwarog. Mapan ka no ag jogging, antay. Pagjagingan na. Itilag law-law. Lumabas di tabalay datataba daw. Sa ijay tersina ni nanakwanang. Kalpasan na, mapan ijay paradaan may. Ay, kat. Agling at mat nga rod. Ano kasta? Unantay. Nasaya at mo't tapno maksayan jay dakkel at yan na. Wen. Di uray si kakumamay. Kinadwaam ko man ni Uncle Mau. Ay, pasadak inton madamdama, antay. Sayang, mate. Umayak lang makikapi dito'y balayaw. Ne. Kwarog. Asino jay timmanaw ititawad amari tuyang? Kasla ni tata ba daw? Wen sabay. Ay, agkita dan kinanggan. Asino day ta sumungsungad, tuya? Na, apay, di mon mabigbeg ni Kapitan Inteng a kumparain. Ni Kapitan Inting aya day ta. Katuan, awan mo tinabaliwan itilangan na. Papan ko man kumusta ay? Ala, ingka kasarita, tanay lumabasan dito'y balay. Parinte! Ay, alya! Ha? Ni kumpare mabadong day ta, uy. Ha? Sana nga lalya. Kapre! Ha? Ay, sana ka kapre. Bakas! Sana ka bakis, pare. Ha? Siyak, ni kumpare mabadaw. Aya, nabayag na bin ka, di pa nagbakasyon. Di amukat monster kan. Ha? Antay, ni Uncle Mau. Apay. Kita Mau. Apay ang nagbiit ang nagawin. Nalpas nga ta na nagjogging. Kita nagpartak at tumanay. Kaslad na kabutang na. Ang awan mo timang kamkamat kan kwa na. Adaytan. Ada kapre! Ha? Inyat ibagbagam akapre. Binteng. Ada kapre kwa raw. Nakaamak tilangan na. Awan mo ti makita mi asurot-surot kan ka. Kuwin nga ron Lalya. Aguray ka man. Kapre. Kapre. Ang mga samot kan ni Uncle Mau. Kapre. Kwaraw. Kapre. Ha? Kapre. Mabit lang Ha? Tinanog mo ito ni Uncle Kau. Napukaw na lakit nga roti puot nan. Ay, kasta ti agas ti panagam ang mangaw na. Mayat taon inton makareeng. Inanom ni Kapitan. Awan, Mike. Inasidgak laeng ta kinumusta. Nakaisemak pa'y kinkwa na. Ipukpok kaw na kidain ti alalya. Bakais ken kapray. Anya? Ay na, permay tinervyos na tuyang. Kinabutang na tilangan? Apay, limada kaya tuyang. Saan mo iti panagkunak? Kas kalangarod artista. Ay na, mabalinan na pang action star. Saan? Pang-horror. Anya kamitin tuyang. Di nakmit uyawin iti kasta Oray no kasta tilangam, talab na lab kalat tabadaw. Ay na, kahit nakaluto ka nga roday. Anya nga, iti kayat mo nga ilutok asidaan ka. Diyan naimas mo't Ala, bayam, tay nakumutang di tatersina ni Marikwanang. Ay, orayin nakabadaw. Amaw, nga niya ti pagchis-chismisan dagiti tattao dito'y tersena. Kan dito'y barangay tayo, maray. Anya, maray. Jay pan nakakigtot ni Kapitan. Idi nakita na ni Badong Mau. Anya? Aging kakano ita kaawampay puot na. Ay, sus. Iso nga ibagam kan ni Badong Mau, tasan pa'y lang umay dito'y tersenak. Tama nga no siyak mo't ti makigtot kat mapukaw ko ti puot kaw. Ay, sobramot deta pa nagsasaum, maray. Nasakit unay deta nga ibagbagam. Ay na, sa anak pa'y la anak yas asawa. Jak pa'y kayat ti matay. Kaya't mo asawan, matay ka no makitam ni Badong Kaw? Kawan,
Ay, mala, pautangan nak nga rod iti sidaan may. Anya, No saan nakapautangan, paumayak dito ni Badong ka. day taman ti kunakaon. Badong! Awan, sige, pautangan kan. Anya, ti utangan. Anya nga iti aramidon ta antay. Tapno agsublin ti puot nga Uncle Kao. Nalakala ang dayta. Ingka mangala iti kape. Ipasay up taken kwa na. Wanantay. Antay. Adto yan ti barakaw. Naingal day tawi. Ayos, Kwarog. Nagbiit ka. Sige. Well, paborito ni Uncle mo akapiday to. Ala, ipasay up mo. Wanantay. Ha? Kasla na alsaman matirupa na. Di nang samot kaya. Saan lata nagsubli ti puot na? Ang mga nusidaan ti kayat na nga angutan. Ay, wen. Manok ti sinda tayo idirabi eh. Ingka mangala, ta ipasay up mo. No adapay na bate. Wanantay. No saan pa lang agsubli ti puot mo iti ipasay up me. Ay, jaklamon, inteng. Dahito yan, antay. Mm. Aw, may salang akaray kay ti manok tinabahati, antay. At dapay kukuna, Ala, ipasay up mo kan kwa na. Aw. Ha? Nagwingi-wing, Mike. Wen nga raw, ang di pa lang nagsublay ti puot na. Ay na, makonkonsensya aktuyang. Pakakonsensya am. Di napasamak hindi kumpari nga inteng. Gapu kanya, naawanan ti puot. Ay, wan nga raw. Kat aging ga kano ita. Saan pa'y nagsubli ti puot na? Ay, talaga makonsensya ak. Payman, Nay, apay ngay nga raw ating makder ka. mapanak iti balayda. Inaktulungan. Tapno agsublay ti puot na. Ay kat manganta pa'y dandanin agburak tulot-lutwak asidaan ta. Madamdaman taon. Talaga makonkonsensya ak, tuya. Saan matan nga agsubli ti puot ni inteng, maray? Ay, iso nga rod abi nagaak ni Mari Tuyang. Adi na pa'y lapalpalubusan ni Kabadong nga umay dito tersenak. Tamangan no pati syakit matalimu daw. Aguray ka. Limat pare ba dong dayja magmagna? Ay, ayabak man. Ay, isaan Mari, di mo ayaban. Taapay. Basta di mo ayaban. Papanan na nga rudan. Agturong samat iti palayaw. Ay, nila ang kwarog timang bambantay ka ni Uncle na di tabalay. Mabit lang. Kumusta kan kwaraw? Ay, di mo kunain na matalimu daw kamay takaskin ni Uncle Mau. Ay, matalimu daw ak sa hagpay sa... Ay, di mo itulok Ayan na ni Uncle Mau. Ay, awan pa'y puot na. Kita man. Aw, antay ta. Nay, anya day ta intalaim. Di karay kay ti manok. Ang angutan na, barang agsublin ti puot na. Ay, katum day ta. Anya ti sirbi na day ta ngay. Apay? Basta siyak ti makamaw. Siyak ti makagapaw. No apay anawanan ti puot. Isu asyak mudlaang ti mangisublay ti puot na. Anya nga ti aramidam? Imposible no saan pa'y lang agsubli ti puot na dito'y panangkikikin kwa na. Ang katawan ko raug. Kasano nga mo mamakiki ni Uncle Kao, itidapan na. Kumpare gayam. Kitaam ko raug. Agsubsublay ti puot ng kalmaw. Uncle, kaduak ni tata ba daw? Ada paninti ka, pre. Paray, agtal na ka di paray. Saan nakakapray? Ni tata ba dong day tao, Uncle?
Di kumpare mapada malakay. Matalimudaw sa panin. Ay, saan mo nga itulok, pare? Matalimudaw. Ha? Natalimudaw man ngagpayson ni Uncle Kao. Ay, igagagara ng samit ng kwaraw. Saan? Talaga natalimudaw ni Uncle Kao. Ay, aguray ka. Tagawid akpay. Ha? Agsubli ka pa eh. Wayne, agsubliak. Ta isublek tipot ni Uncle Mau. Nakapuutan ni Kapitan? Wayne, nakapuotan ni tay. Ang natalimudaw manay. Anya? Iso nga nagawid ak. Tumayak mangalay ito sa red. Nagsubli tipot na. Anya nga iti umay mo alaan? Kwa, tuyang. Ingka man mang tiliw iti manok. Jay kawitan. Jay kalukmagan. Ananwam? Itunom. Tay nakipaangot ka ni kumparay. Ingka na. Sigurado ka nga agsubli ti puot ni Kapitan no mapaangutam iti tinuno a manaw? Wayne, iso nga ingka. Apay nga'y marikwana. Nakatalikod kamay. Ay, jak kaya ta makita tarupam, tajak kaya ti matalimudaw. Kasanuna nga rod alakwan nga'y. Kat gumatangak iti arak. Idi sumlatan ti kwartam dita. Taikang kamot iti gatgatangam nga arak. Sa anak mit anak abot-butang iti panagkunak kahit maray. Apay nga ni Kapitan? Kunkuna na lang na jay. Mamati kamay. Kaya't na lang nga uminom kami. No kasta, pagsangwan nyo to'y arak agatangam. Wayne maray. Agbanding kami ma. Kasdajak mamate anawanan iti puot ni Uncle Mau kwaraw. Apay antay. Kitaam Ha? Nakitam? No adagdis so ang ilaw iti rupa na. Sipatin naman. Ay, Wayne. Oo, nene. Adda nagdiso alamok iti saka na. Sigurado. Dayjay, sinipat na. Kwaraw! Ha? Ni tata mabadong daytawi. Ada akaw. Ni tata ba daw? Sigurado. Agsublain tipot ng Uncle Mau. Umunig ka nga raw. Day, anya ngay dagita awit mo, pare. Pangpasubli tipot ni kumparik nga inteng, maray. Ha? Wow! Napulpugan asibubukal amanaw ko naman. Ipaangot ko kinkwana. Siputan nyo, Pinik-pikan. Oh. Nagsoblen tipot na. Nangot-angot nan. Oh. Ipaangot ko pa daytoy awit kong arak. Bumangon daytan. Sige, ipaangot mo. Mayakin. Naibagan na ka na. Kala at abimangaw. Ay, agsat tayon. Ininayad lang, pare. Hopsop. Saan ka tumakdara dagaws? Mga numatwang ka. Napiksa ako. Ay, talaga nga the magic mo tata ba daw? Agoray ka, pare. Sakbay at tumakdar ka. Mingmingan pa'y day turupa. Saan ka din amabutay? Apay ko maamabutay nga. Kaslakan tupay anghel. Nangagyaw, kwaraw, maribanang. Nangagaw. Anyatim ako nam ngay, maray. Ay kat, anya nga itimakuna. Kasla anghel, tiropam, kasjay. Nalawag mait nga imbaga na, maray. Wadan. Isugayam timbagana. Kwaro. Ano nga tararamitim dita? Isagana mong jilamisaan. Taagsyat tayo. Kada pari ba daw? Ay, naragsak apa nagbanding yumanen, Kapitan Enteng, kanta tabadong. Sapay kumatag na nayon lataan na saya at ipanaglangin nyo. Ala, sige. Ditong tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakay Suna.
Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti FPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Badang, ilutang man tibukod ka panasakit. Makaturturog ako, tuyang. Bagay, nagpintasak itaragay. Kita anak mo ta, kagat pulbusak, isuan na bang luak. Maturog ka, tuyang. Ay na, say upang tibuok ko. Nagbangla. Maturog kan kunak, mate. Nagbangla jay lotion kay. Di ka di maayatan ang nagpintasak kita, baday. Iawanan baing, naturong kitdaing, di nagsamot kayatan di ba daw? Nauman samot kanyakaw. Kanayon a lumabas dito tirsenak ni Kabadaw. Anday tan. Naimbag nga oras mo, marikwanang. Nagkablaaw pa'y kanya. Ay, naimbag nga oras mo, mate, Kabadaw. Lumabasak pa'y. Wen, Kabadaw. Mayat ti aldaw ita ni Kabadong agkablaaw pa yan. Wano, wagas na latagin si Singpay. Tapno saan da nga agbayad, iti utang da. Bayadam aminan nga utang takin ni Marikwanang, badaw. Una, nakababayin mate no agbayag pa yung utang ta. At titi kwarta. Mabiit ka laang ang mapanagbayad agawid ka agaw. Wain, nya kumanga charamidag, ijay tersina na. Agawid na kadagos kalpasan na mabayadak yung utang ta. Nay, nagmayat laki, din di pa nag-isisam mo, Marikwanang. Talaga amayat ti isam ka, no agbayad kayo iti utang yaw, Kabadaw. Wain, kababayin magking ka, no saan niya mabayadan ti utang mikin ni Tuyang. Kaiso na nga dan pagbayad. No kanayon akasta sa anak amalugay, Kabadaw. Awanan ti utang mi maray. Agawid akaon. Sige, Kabadaw. Talaga magustwak ti panagis-isam mo Marikwanang. At ada pumintas ka, no kanayon ka nga umisan. Ay. Nagbayad ka laang iti utang, nagbayag ka sumangpa. Siyempre, nagistorya kami paimot kini Marikwanang, Tuyang. Anya nga itinagsaritaan niya. Ay na,
Nagpintas gayam ni Marikwanang no kanayon anak kaisam. Ha? Mala, agluto ka iti pangaldawan ta. Mabisi na kaon. Si kanti agluto no kayat mau. Ha? Wano saan? Ni Marikwanang ti paglutom iti kanaw. Ay na. Marikwanang. Ay na. Marikwanang. Ay na. Ni Marikwanang tidakdakamaten ni Badong amat maturaw. Yuhuu! Marikwanang! Maray! Na, kasla ay ayaban na ni Marikwanang. Yuhuu! Anya nga iti kayat asawan da itaw. Ayan, Mau! Marikwanang! Yuhuu! Na, tapukpukawan na pay. Awanan ka itiboin. Anay ikaw, tuyan! Babaim ka din ni Marikwanang ha? Badawng babaim ka day? Ay, anya ka din ti sasawam, tuyang. Anya babait ni Marikwanang. Kano da kamatam tinagan na iti tagtagainip ma? What? Awanan ka itibain, badawng! Ha? Nanay. Sakit ka mo tan, tuyang. Ay, salbag ka! Ura iti tagtagainip mo! Agbababae ka! Yay! Awan si dain ta, tuyang. Naggumatang ijay tersina. Sa dino at tersina ti paggatangam? Ijay tersina ni Marikwanang. Ay saan? Ha? Ijay tersina ni Virginia ti paggatangam. Anya. Nagadayo ti tersina ni Virginia. Umuli ka pa iti bantay. Ay basta! Ijay ti paggatangam iti sidaan ta. Jak kayat amapan ka gumatang ijay tersina ni Kwanang baak. Anya. Ha? Padasem ti mapan gumatang ijay. Tamakaraman ka kanyak. Isinak ti kararwam. Yay! Masaksakitan na, Maribanang. Day, apay Marituyang. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo? Nasakit tinakam ka kini Marikwanang. Jak kayat amakita day di abaak. Anya ayat inaramid kan ni Marikwanang. Kursunada ni Badong kaw day di abaak. Ha? Wan maray. Kanayon at tagtaga-inapon ni Badong kaw day di abaak. Ay, tagtaga-inap la dayjay, Marituyang. Saan apudpud no? Ay, kayat ko nga ipagamod day di abaak. Na, ay, saan Maday, tikasta, Maray. Tagtaga-inap la dayjay ni Pari Badong. Ulitak nga ibaga. Saan apudpud no ti tagtaga-inap? Kwaraw, adda ibaga. Anya ti bagam, nanatuyang. Adda amom amang gagamaon. Ha? Manggagamaw? Kunam nanatuyang? Wun, jay nalaing amang gamog. Pagsakitin na jay ipagamod kaw. Oy, awan ti amok amang gagamaw, nanatuyang. Oy, dakas day tapampanunutam Asino ti ipagamod mau? Ni Marikwanang! Anya? Ha? Nasakit tinakam ko iti day di abaak. Ay, jakman panpansinan. Na, nimot Marituyang ti lumabas dito tersenak. Nakamisuot may. Tas ladinak nakita. Anya nga tati mapaspasamak kenkwan. Ni. Agraraman, kunamlan isot kapintasan. Baak mo't nga raw po. Agpangpangag. Siyak nga ta, ti pangpangagan na. Baak ko na namay. Kat siyak laang mat dito tersenak tawan customer ita. Na, naglokon Marituyang. Kagura naksamay. Ay, badaw. Makita ka lang amapan gumatang ijay tersina ni Marikwanang dakas ka kanya. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Aya, tuyang. Apay, napimpintas ka din ni Marikwanang ngamsyak. Badaw, Ha? sumungbat ka. Asinaw tinapimpintas ka na kamay kin ni Marikwanang.
Kwa. Agsaw ka! Ha? Asinaw tinapimpintas ka na kamay! Ay, jak amukin ka. Agsilsilos ka iti angin. Nagrugit na ita panunot mo. Sakpay itan tinarugit ti panunot na badaw. Amaw, adda na limay da panaggustaw kinikwa ng baak. Adda! Ayawan! Awan! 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 Saan arumbang data pampanunuta, pare pa daw? Di mo isinsinaan ni Marito yan. Kasanumot nga mahin parinteng. Agsilsilos iti angin. Pagsilsilosan na ni Marikwanang. Anya? Nasakit launay tinakam na kanyak. Kitawan mo't ti madingar aramiday. Isu akayat kon nga isinan ito yang kau, paray. Oray ni kabadaw, saan mo't apo mampansin? Kaslaawan tinakita na. Saan da pa yan agumatgatang kanyak? Apag isaw, ni kabadong ti lumabas. Ay kabadong! Adda ko may bagak! Umasidag ka piit! Apay ka day, Marikwanang. Ibagam adago sa ti ibagam. Tanay, saan ka mabalin nga agbayag dito itersinam? Nay, apayain kabadong. Adda ka digurayo kanyak ni Marituyang. Ha? Kwa. Nadlaw ko nga men alumikliklik kayo kanyak. Pulos pa yan, adinak kasarita ni Marituyang. Sige, Marikwanang. Agawid akaon. Ang mga numakita nak ni Tuyang ang makisarsarita kin ka. Aga pa kami laki day. Minakon maray. Nay, anya ka din ti mapaspasamak. Di nan sinong batan ti damdamagag. Nagapuran ang nagawid ni kabadaw. Awanan kay tibain badaw. Ha? Anya man ang tibasol ko, aya Tuyang. Embagak lang arudain, adi mo kasarsarita na di abaak. Ngam kinasaritam lata. Ha? Isumit tinangayab kanyak, tada ka no damagan na. Ayawanan kayo itibain. Lukluk kundak badaw nga. Iyay. Agsangit ka man ang Tuyang. Nagsakit tinakam ka. Amaw. Anya ti amam. Amaw ka nagsaritaan yaw ti panagsarak yaw. Anya? Manang ipapan ka launay, Tuyang. Jak maramid kin ka dahita. Ay, jak mamatay! Apay nga ro dadakdak ka matam tinagan na idinagtagtagainop ka, alaman. Isos. At dahita ka manin ako nak. Awan ti pakainaigan na dayjay at agtagainop ka. Jak to pa'y malagip no anya dayjay at agtagainop ka. Aha, amo ka. Anya manin ti ammo maya. Amaw ka kursunada magniba akwanang. Iyay. Di ka naglibak kanyak badaw. Di ka naglibak! Dayto'y nagkiting a short ti osarak arumwar. Dayto'y matbaklays ti pagbada. Ipakita kinikwa ng baak anapimpintasak ng bisa. Ay, say make-up ka. Sa pulag man. Ag make-up ak itikas ta unay. Tap na pumentasa. Iso lang ay at muna tagpasiksa. Oray siyak mata. Ay, dahil gayam jay make-up ka. Kanjay bang-bang lang. Agpapintasak man kiday. Ni ka di Marituyang day ta sumungan. Ay, una yan ang nagkiting t-shirt na. Kasla agpapansin a lumabas. Agisam-isam. Wow, nagpintas ni Nana Tuyang. Magbagay mo ti suot mo, Nana. Ay, Na, talaga magbabaraw. ay, Napimpintasak nga adayuan yung dayta abaak. Wahay! ay, kun kahit asyak ti kagura day tataaw. Apay man,
Hoy, Marituyang! Umasidag ka man dito itagsarita ta? Gurguraan na kajak ammo, tiga po na? Ang kaagaw abaak. Asinaw, tinagaw ko kang ka. Ni badong kaw. Korsonadam ni badong. Ay, lawat, tabakbakitan. Iso malagaya masan kan apumampansin. Tagsilselos kagayam iti angin. Kwarog, kartingam. Inka anawaan da marikwana ken Marituyang. Agap-apa da. Ha? Apay? Ayan nga ang kalintay, antibanang. Ay, hinapan ije munisipyo. Kinasarita na ni Mayor. Ay, saus. Kartingam. Amangan no aglinaw anda. Sige, antay. Inakon akas ta... Ay! Ay, nagbuelo pa'y nagtaray. Ay, kanakan na ka nga agpaisaw ni Enteng. Bakbakitan, asilosa. Agselselos kay tangin. Awan ti relasyon may kanni ka ba daw? Amo ka. Agpapapansin ka kini badong kaw. Hoy! Gusto daytan! Nanakwanang! Nanatuyang! Sumartan kayawn! Dahito atuyang ti pagsardangam, kwarog. Ay! Agdan tulatal daw mau. Baak! Saan tapay analpas? We're not yet finished. Sumartan kayawn! Mangibabain kayaw! Magadwa mang buy-buya kada kayaw! Ha! Agawid ka kitay, nanatuyang! Mangibabain ka, tuyang. Kita man day talangam. Anya agapaw, nag-short pan ka itinakiteng. Ha? No makita day jay abaak ang napimpintasak ng isaw. Anya? No awan la ni Kwarog ang naganaway tay. Ha! Impagak-pagak ko day jay abaak. Ha? San kami pa'y analpas, iti day jay abaak. Agkita kaming topay. Ay, sumarden kan, tuyang. Nagalas ti kasta nga ugalim. Awan may timading araramidin ni Marikwanan. Aw, makitam? Ad dapay akanunungam day jay abaak ngam siyak nga sawam. Na, Ay, di na kay ayatan na badaw. iyay. Sa bali ababaen tayo ayatan. Ni pay mat nga rod baak ti kayak maam. Anya nga ron ti planong pare ba daw? Ay, yakon mabagbagaan ni tuyang ko, pare. Siyak langin ti pumanaw. Tapno agsardengan tingiwat na. Mangibabain launa yan, pare. Kasaritan pa'y maminsan pare ta narigat ti sina. Ay, naumakon, pare. Agsilsilos iti angin. Awan mo't kinapudno dagiti bagbagana. Ay, basta, pumanaw akon. Ay, Kapitan, tulungan na. Nagtalawan ni Badang. Inala naman dagiti badbado na. Talaga gaya man nagtalawan ni pare ba daw? Wan, Kapitan, iswa tulungan na kadia. Ay, matayak lakit dahil no mapukaw ko ni Badong kaw. Basol mo no apay nagtalaw. Ah, Agsilsilos ka itiangan. Makasarsaritak ni pare pa daw. ay. Awan ti mading aramiden na ka. Si kalang tagpampanunot iti madi. Kapitan. Kababain pa'y kani kagawad ko nang. Opisyal dito barangay tayo. Kakit inapahan. Ay, Kapitan. Di may bagak mara. Kagkid daw iti pamakawan kani kagawad ko nang. Ay, uwan, Kapitan. Mapanakagkid daw iti pamakawan. Very good. Agbalbaliw ka tamaditi kasta. No kayat mo nga agsublin di pare ba daw. Ipakita ti panagbalbaliw ba? Ay, nanatoyang. Husto ni Kapitan. Agim-imon kantumat ngamin iti angin. Agbalbaliw kan, kaya nagsingsingpot ka, tapno agsublimat lakan ka, ni Tata Badong. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ng labida tayo, anay. Kapitan!
Enteng. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyaser. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket syempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nun bida tayo anay. Kapitan Enteng. Ay nakwaraw, mabayag tapay ang makadaanon ijay balay. Nagdagsan mat ngamin da ito'y kargam atibay. Iso abi muntog da ito'y tricycle ka. Apay, agap apura kaya. Una, agap apuraak. Takayat ko na pagpuyaan da ito'y kagat-gatan ko apradyo at ibay. Nay! Apay nga. Ay, Si Mardang matain. nagmalas matan ta si Mardang to'y tricycle mau. Pasangat ngaminain. Iso si Mardang. Anya nga itatiramitin ta. Ibabata pa lang da tatibay. Kano kagagatang day ta? Masapul ayang ibaga makagat-gatang. Masapul anya nga iti serbi na akagat-gatang kaw, nujak mo't ibaga. Ibabata nga rodan at akagat-gatang mo atibay. Balila ko man at tricycle ti inarkila. No amokla ko mga perdi-perdi magayam to'y tricycle maaw. Anya nga itar aramidum di tabadaw. Nakatugaw. Ay na, umay naktulungan amang bagkat to'y kagat-gatang ko at tibay. Kunak man, no jak mabalin asagidin day ta atibay. Kasi katigin matang. Umay nakngarod tulungan, tajak maawit nga ingataw. Mabalin na nga agbuya. May sala nga oras. Nya, Una, tawan mo't intultulong mo. Kwartak laeng kinaigatang. ngayon na mutin na di may isa nga oras sa panagbuyak tuyang. Sige. Dua nga orasan. Basta umay kan, tabagkatam. Kwarog, apay anarabyan ka. Intulod ko amin jay TV ni Nana Tuyang iji balayda. Gimatang iti baro at TV da. Unantay. Ay na, nagdakail. Iso nagdagsain. Namin nagsardang ti tricycle ko iji dalan. Ay kat, adaman nga rod ti pasikat nan Iso lang kanumot ti agbuya. Ay, talaga akas jay ni Kumari Tuyang. Numero 1 ang managing bubukod. Antay, nang rabii kayo kadain. Urahin tapay ani Uncle Mau. Narabyan ngamin ije barangay hall. Maray, nadamag mo ka din nga adda baro at TV da Marituyang. Saan pa'y? Adaya. Wen, gimatang ka na kuna ni Kwarog. Isumot lagayam ang nagmalam asan nga imay dito tersenak Wen taagbuy-buya itan ti araramiden na. Nasaya at matkit day. Tapno saan nakadisturbuan nga glakaw. Ay katuen Katno ichismis na mutla amin akaaruba na. Kawam mate. Nasaya at mate. Tapno saanan arumar di tabalayda. Tuyang! Uy, buya di ka mang disturba. Aldawan, di ka pa'y nakalutaw. Kita nga buya. Saan ka pa'y anamigat? Day talag buy-buya ter aramidem. Ay kat makamu kamutan ay di ka nang
Anya, No asino ti mabisan, isaw ti aglutaw. ay, inak man langin, makipangan ka ni kumpare nga intay. Tuwan pa'y serving nga asawa. Puno gayam, di pagpaganda nga da baro at TV o paray. Di bilang ni tuyang ko, paray. Oh. Apa nga? Isumay ti ko na. Takwarta na lang ka no, tinggatang na. So ngay maya nakipangan, paray. Apa nga yan akak din ito yung paray? Di nak mailot-lotwanan, paray. Apa yun? Ay, basol, di TV, paray. Na. Ay, perwiso day ta at TV kada kayo nga agasawa. Puno, paray. Ay, sige paray. Mga tarata. Ay, ngam day. Di mo mat ka na yunan Italang mo't, paray. Mga nagsubli ka yung turbigan. Saan paray? Ibaon mo nga nito yung mga agluto iti kanam. Wen, paray. Talaga aday tataramiday. No saan nakasurutain? Agungit akaon. Ay, wan! Ipakita mo asikat-kit na turay. Badong! Pukpuk kawan na. Badong! Agungit sa amit tayo. Badong ko na! Apayasan ka sumumpa! Wen! Umayin! Napanam, ha? Ijay lang. Ha? Nagrigat kang ayaban? Apay aya. Ala, aglinis kan dito'y balay. Siyak, ti paglinisan. Ay, katalangan na siya. Sigay, aglampaso ka. Pasilingom dayto'y datar. Kitsi ka ngay. Anya ti aramiday. Ay, katagbuya ka. Damagampay lang. Ay, pagbuyain na kumamit ato yan. Wan, agbuya ka. Numalpas kang aglinis. Inchenday? Yes! Makabuyak mo't langay. Yehey! Tataba daw. Apay ngay asikamot ti agwalwalays. Saan ang masangon ni Nana Matuyang ko araw? Ha? Ah, Andar kan samot tayo. ay, saan? Apay ko mga agpandera ngay. Si kakanumot amin ng tagtrabaho dito'y balayaw. Nagkuna. Nagado ti mangibagbaga. Ay, tila manan may warwaras a damag. Chismis lang nga roday di mang mangagaw. Kituwain. Ay, chismis gayam. Wan, chismis lang. Ay, Badong! Ha? Ha? Ay, kwaraw. Ay, ayaban na ko ni Nana Matuyang. ay. Abay ngay, kasla mabutbutang ka may tataba daw. Wan, Tuyang! Umayin! Darasam, tasan ka pa'y anak kalinis dito'y balay. Aglutaw kan aglabakan tupay. Umayin ko nagtumay. Ah, kwaraw. Ha? Inakaon. Ang mga nupang urin nakitiwalays. Mapanakon kwaraw. Yay, nagdardarasan na pimanaw. Chismis ko na. Ang ampod nomot gayam ng under disaya. Kunakan kang aglinis ka. Napnapanam, Napnapanam! Aray, anay. Ay, Tuyang. Dakis ka no ti pumang or itiwalays. Ha? Kumutungak. Kasano, dinakmat dingdinggan. Ah, napanak mo't nagwalis ah. Kasano ang makabuya ak no kastoy ang nagrugit mat dito'y balay, Wan, aglinis akong Tuyang. Ala, darasam, tapno makabuya kaw! Badong, umay kang tagbuyatan! Ha? Makabuyak mo't langay, Tuyang. Nalpas ka na naglaba? Wan ah. Kalkalpas launay. Nasaya at nga no kasta. Ay na. Nagmayatin da ito'y buy-buyayam, Tuyang. Dinanugan ah. Na. Apay ngay, dinanog mo siya kontrabida jay bida. Ha? Ay, Wan. danugan mo tan. Sige, kasla kastoy nay. Anay. Lip in right adanog. Ay, dinagmadanugan na, Tuyang. Ay, sos, kinugtaranan. Ay, kugtara mo na kastoy. May sapay. Anay! Ay, unay mo daytan pare, tayo palubos mulatan abinugbog na kanito yan. Nagpraktisan naklaeng, pare. Inton maminsan, kumide, tibuyain yaw. Jay makapakatawa.
Wala ta naragsak ni Marito yan. Di na kanton danugan kan kugtaran. Ay, uwi na niya. Hindi ka man nagpapaandar kan kuha na. Di mo itulok danugan na ka, kan kugtaran na ka. Uwin paray. Agyaman nak, iti palakad mo. Kumpare ta. Iswadyak kaya't masaksaktan ka, my friend. Nay, sika magaya man ti para luto ije balayaw, kabadaw. Uwin maray. Iso asya kung ti may gumatang dito Teresina. Anya ngay tararamidan ni Marituyang. Agboy-boy ay titibay. Inal daw nga agbuy-buya. Uwin maray. Ay na, dahi takat itatidakas na. Uwin nga raw. Badaw! Ha! Ay, marikwanang. Pukpukawan na ko nito yung kaw. Mapalakaw! Nay, di mo pa imbagan na niya tigatangan. Nalipatakaw! Napanay. Agawid ka Kanya nga tajid ko na agatangan na itay. Mapan ka lang gumatang iti bagas, nagbayag ka? Agsilsilos ka manay. Na, Ay, nalipatang nga ro jay gatangag tuyang iso na bayaganak. apay, di mo amaw. Apay ang nalipatam. Unay kan. Nagkaroon ti kinaman naglilipat maw. Di ka nga minmit umanungit ah. Iso nga ado ti malipatak taungit ka nga ungay. Agluto kan. Si kangay. Anya taramidam. Siyempre, agbuya. Siyak mutla amin ay. Sigay, agreklamo ka ta di kapag buy-buyan. Ha? Agluto kan! Uwan tuyang. Agluto akaw. Anya ti buyain ta tuyang. Comedy. Amount ti comedy. Amo ka. Ay na, Kaya nagkatawa ka mutay. ay na, nakakatawa mga main. Ay, ito'y pelikula. Ay, taro pa ma. Siyak mutay di katkatawam. Paray, ibagaman kanyak ti puno. Apay, anya dayjay. Makakatkatawa ka day. Day to'y rupak. Apay, anay ibagam dayta. Katkatawaan na nga rod ni tuyang kaw. Bakit na? Nagbuya kami iti komedi paray. Siyak may tikat katawaan na. Na, saan gaya man nakatulong di balakad ko ah. Pudno, di kinunang paray. Anandaran na ko ni tuyang kaw. Ay, nasaya at may tana amiris mo daytan. Gapo iti day di atibay aginatang na paray. Sumit. Si Madutay. Naskin na may kat iti balay mi day di atibay. Kasano nga taramidan? Ay, agpanunutak paray. Kasta, daramiday. Kasla seryoson sa tipagsarsaritaan da kapitan kan kabadong ah. Ni Marituyang ti pagsarsaritaan da, Maray. Wan, jay nalabas a panagbuya na iti TV. Wen Maray, tanagbalin matan a problema ni pari badong ni Marituyang. Mare, kasla gunggong kunto'y tersenak. Saan la aday ti Teresina, Maray? Ay. Aging ginada talaga. Ay, sus! Pumipig sa Maray. Ang kapot ka, Mare! Kumpot ka! Makapanirbiyaws. Sapay dahi ti pagkaputak nga adigi dahi ti Teresina. Kat matutokon. Ay, kat ang kapot ka na di talapayag, Baw! Ni Marituyang. Nene, kapay nga tangag sang-sangit nga agpukpukaw ni Marituyang. Ay, jakam mo Maray. Ay, nabadong kita natin nag-jetibay. Ay, Wayne. Ay, deta ka nga may naging ginag. Nay, tuyang, aging ginid manay. Marinam. Ay, saus, matumba man ng jetibay. Ay, tayo nagsarapay. Aba. Ay, nabuongan. Kasanupay ngay apagbuyaan day ta ita. Ay, talagang awanan tuyang. Saan ay na mabalay? Sayang tuyang. Sapay nagngina day ta, tibay. Kaya't nasa Wayne.
Masobsobra am nga men ti agbuyay ti tibay. Kawaneng, di mon maaramid dagiti trabahom dito balay. Taday tati nas asikasom. Tibay! Tibay! Heh. Ay, badang. Kay, anderan nakpay, ha? Iso na saya at mutlaing, numaperdin da ito at tibay. Tapno normal mutlaing, di pa nagbiag ta. Ay, saan? Diyak agbiag no awan day tatibay. Mala, ingkag lutaon. Ibaon na kadagaws. Ingkan! Awanan ti tibay pagbuyam. Ay. Aramida mo, dagiti trabahom dito balay. Ingkan! Ay nanatoyang. Saan ngamin anasaya at ti ugali kan aramid mo kinibadong mo? Sika lang ngamin kag saysayaan. Naskan ngamin nga amom atimbangan. Ala sige. Didan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang liabida tayo anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanang! Maray! Adaka! Ay, Maray! Apay, Maray. Daurap. Ay, pastrakan na kaunti bagak. Ay, sige, sumrat ka. Makapanervyos ka man. Nay, nagmayat matan da ito'y balayukin ni Kapitan. Nakatiles matan to'y dataryaw. Idinto ta idikit batu-batu laing. When taita ka lang amin nga umay dito'y balay. Iso nga itala amaki tamday to'y. Naa, baro pa yan day talamisaan niyaw. Marmol day ta, Maray. Ay na, nagmayat matay. Pati tugaw yaw. Ay, manungay day to'y. Apay, gumatang ka mat? Ay, wala, gumatangak itinangingina. Da. Ay, na, day to'y salasit siyaw. Barbaro manang. Nanginamot laeng day ta. Ay, gumatangak man may. Manungay day tal. Jack ibagbaga. Naa, manaw kunak. Jack nga rod kayat nga ibaga. Apay adi mo kayat nga ibaga ti presyo na. Tapno saan ka makagatang. Tapno saan mo manan nga ipasikat. Ha! Kastagaya ma. Ita, ibaga mo, ti kayat mo nga ibaga. Ay, jak ibagbaga. Agawid akam. Ni Marikwa ng laungang ti pangibaga. Nagapwa, Marituyang. Di tabalay da maribanang. No kasta, nakita mo di barbaro asala set kan lamisaan da? Amumawn? Ay na, Mare. No kinadwaak ni Maribanang anapan gimatang kadagi jay. Aya? Wen, Mare. Uray dagitay tiles ti balay da. Dua kami mula anapan gimatang. Napan kayo mo't gayam gimatang. Didak pa'y inayaban. Tapay ko mga ayaban da ka. Ay, kit gumatangak mo't Ha? Gumatang kamay. Na, apay akas tati saludsud mong maray. Asla ibagbagam ajak kabaulan ti gumatang iti salasit kan lamisaan. Ay na, kano nangi nadagi jay. Naa, unay matay tapan ng insultom kanya kan maray. Nay, saan ka mo't ngayon insultuan, Mare?
Gapo tarot-rot da ito'y daster kao. Naging pismo nga minan. Kan adda pa'y pisang-pisang nan. Ay, marikwanang, san kan nga agsaw? Kahit mabalin ka mo ilata kaduan ama pan gumatang no da kwartam. Ay, sana, agpakadwa aklangan kini kwaraw. Imbag ni kwaraw, tasaan nak atag-tagibas sitaw. Nakita ni Marituyang dagitoy baro asalasit kan lamisaan ta. Nasaya at ano nakita na. Jak kumangarod kayat makita na. Ay, pangaymat. Sabalin tumanen ti ichismis na. Ay, amukon ti ugali dayjay ako marek. Anya? Anya kung mamati chismis na. Badaw, Naggap-gap po manen aya. Imbis ko matulungan na. Saan may tatila papapanam? ay napanak lang nagpasyar iji balay damari banang. Kit amap tinakita. Anya tinakita medyo balay da. Baro alamisaan amarmaw. Day talang. Baro asalasay. Nangina kanuday jay. Kay, Gumatang tamot itikas jay. anya? Igatangan nakmet iti marmul alamisaan. Ay, wanto pa iti maigatang ko iti chinilas ko. Kitab, iti chinilas ko. Napunon ti baraw. Ita, agpagatang ka, iti marmol alamisaan. Jagla ko man asawa kun ka. Agbabawi ka. Pinilik la ko man jay bak ng anagar-arom kanyak iday. Adaya, may. Di mo amaw nga dagar-arom kanyak idi abak nang. Nalipatam sa amitay. Nga iswa nagasawa ta. Tapi nasabatan nak, day di tatang mo iti dakkel a bomba. Ayun anya. Iswa di kag sasaw iti kastatuyan. Kaamok ti poon keng gapaw. Marituyang, anya ngay, kaano ka mapan gumatang iti salaset kan lamisaan nyo anangina? Awan kanupay ti kwarta ni Badung ka. Yurnungan nyo pa'y ngamin mat Kasladyak matam mo. No sa dino tinaggapuan tingkatang ni Maribanang kadagijay nga appliances da. Ay na, Mare. Inururnong mo ni Maribanang dagiti inggatang na itidayjay. Jay honorarium ni Kapitan. Inururnong ko na maray. Ket, anya ngay. Ha? Ti ko namkit day. Kinurakot ni Kapitan ti kwarta nga inggatang da kadagijay. Anya. Nakigtot ka niya. Wen tasikalat na kang ngagak itidayta. Iso ti pudno. Ay na, Mare, narigat nagsasao no saan na pudno. Apay ngay. Di mo la umayin dagiti babae akachismisak dito'y tersinam. No awan da ditoy, adda dita waiting shed nga agkikinuto. Ay sige nga raw, tamapana man dita. Ay, Mare, di mo chismis dagiti imbagam kanyak Jay kinakurakot ni Kapitan ako nam. Wala, numalapdak to'y ngiwat kaw maray. Apay nga da kayo dito'y paradaan, may na. Nay, apay, iparit mo nga umay kami agkikinuto dito'y paradaan niyaw. Di mi kayat kikinuto dito'y. Kaya't mingarod dito'y kami agkikinuto. Chipurog! How? What is the happen here? Apay, kwaraw, maiparit nga agkikinuto kami dito'y paradaan niyaw. Ni. Nagado kayo mo't ngagpaiso ngagkikinuto ditawi. Kasanaw kat saan kami makapan nga agkikinuto iti waiting siya iti patarimaan kanu ni Kapitan. Pudno, mate. May sa proyekto ni Uncle Kao. Apadakkalan day tawiting siya. Iso dito'y kami Ay, gasa may day ta. Da kayon tibuy-buyan, dagiti aglabas at tao. Kahit nanyangay kumatidakas na. Saan kayo amabalin nga kikinuto ditawi? Ay unay kayo mutan. Agbiro kayo ti sa bali ang pagkikinutuan niyaw. Ay madyaday ito yung amapaspasamak akwaraw. Naimot kayaw. Sos, ang mga nogi pulong ko ni Kapitan. Sakti makamaw. Ay, sa anak nga agipulong di takurap
kapitan. Ay, saan nakurap ni Uncle Kaw? Kunam siguro, jak amaw. Ipapaaramid ng tupay jay waiting shed. Kurap ko nam kitnain. Kakadua atis musa. Apay! Tangay dida kayat, adito iti pagkikinutuan tayo, dagito'y a tricycle driver. Sigay, umakar tayon iti lugar. Sabi no nga. Ijay tersina ni Marikwanang, imbag ijay tanalawlawa, kan awan ti mangiparay, uray pa'y agpatpat nagtayo agkikinutaw. Ala, intayaw! Marikwanang, Apay, Marituyang. adda kami kadagiti kakadwak at chismusa. Kasla may samay. Ay, mabainda pa'y lang agparang. Si kalaang manan, tawan babain nan. Na, una yan. Ay, kwamaray. Umay kami agkikinuto kan agchichismis dito'y tersina, ha? Na, kunak man, numapan kayo ijang waiting shed. Ipatarimaan ka nun ni Kapitan. Iso arinabada. Akat dito'y kayo tersenak, nga gikinutaw. Ay, kwa? Saan mat unay? Kan agchichismes. Basit laeng. Ay, asino pa'y tigumatang? Ay, kakadwa! Ibutos tayon to ni Marikwan ng inton umay nga eleksyon, ah! Ay, kadwa na! Ah, Aw, nangag mo, tisong bada, maray. Sige, malangan. Sige, agam ijay kayo igid Saan na dito'y tenga? Wan, anya kalakit din ay. Ay, kakadwa! Umay kayawn, ijay tayo igay! Uncle, ichis-chismis ni Nana Tuyang dito'y barangay tayaw. Akurap ka kanaw. Anya? Imbagak mo ta saan? Kasano ako rapakit nagadumati project ka dito barangay. May saditan jay waiting shed a pagchichismisan da. Pudnon sa jibagbaga ni Antim nga ugali ni Maritoya nga. Pudnumot nga main. Ay, makapung tutak no kasta. Sige, agpungtot ka hanggang. Marituyang, Apay, maray! malaman. Amumay! Nay, apay, di kay pa'y naumang agchichinismis dita. Ay, adupay ti pagkichismisan may. Apay asaan ama pa nagluto dagita babaya kadwam. Aw, anya, agluto kayo ka na. Nasapa pa'y nana. Na, Aw, nasapa ka no pa'y maray. itay dakan sapay lakut-kutuan dita. Ay na, saan nga ron amay ibus di kutok maray? Adulat ta. Day tatidu sa tinalaing agchismes. Na Tuyang! Nay, sa badong ko na jay. wan, adda dita iged. Anya teraramidam dito. Ha? Ay na ba daw, apay mailiw ka man kanya ka? Anya mailiw nga ibagbagam. Ingkagluton. Nasapa pa'y lang. Kaya't mau, tados por dosen ka. Ay sos. Adamot gayam awit na ados por dos nga agpaisaw. Ay sigay, indakaw. Ay, Da kayo babay. Agawid kayo magkay ni babalayaw. Mapanyo ilutwan na kita asawa yaw. Saan kini nga, chichismis kayo dito. nangag ko tin chismis ni Marituyang kadagiti pada na chismo sa mare. Nay, anya ngay dagi jay, mare. Imbaga na ako rakot kano ni Kapitan. Ay, kun kay. Dagiti kano ginatgatang mong appliances yaw. Kinurakot kano ni Kapitan. Apundo ti barangay. Ay, makaungatak no kastulaang. Ay, ti amok. Isuakas jetar aramiden na. Tasaan ang makagatang iti kas iti ginatang mo, mare. Nagalasan ti kasta nga ugali. Patarimaan mo gayam da ito'y waiting shed tayo paray. Wala atap no da paglinungan dagiti tattao nga aguray itilugan, wano tricycle. Umayak to man aglinong dito'y paray. Yes Mala, panawan ka dito yan paray. Tamapanak man dita bangkag ka. Ay, isumit lagayam ang nakabutas ka. Wain paray, tanay. Pitak to'y dalan nga agturong iti bangkag.
Ay ipatarimaan kung to daytay to no nix, pare. Ha? Kaano paray? Ay inton bigatin Yay, ay nagpartakan paray. Adda nga ron pundo di ipatarimaan. Kasta ati kapitan. Daytoy dalan tayo. Ipasimintok. Kaano ngay? Inton madamdama. Nina, nagpartakan paray. Amok pa'y nga dakkel ti abot iji akalsada. Iji nga batog ti balayo. Wayne, nakitam gayam paray. Nayabutak pa'y. Ha? Iso aday dyan ti unaag nga ipasimintaw kung ipapulat. Ay na. Idol ka talaga, kapitan paray. Aramidak na ito. Tangamin. Diyak kaya't amayabot kayo ka ni Marituyang, paray. Wow, talaga concern ka kada kami, paray. Isaksakit kayo, Ay na. Nagiragsakak, paray. Ha? Imbag laki din, tadda ka, kapitan. Malain ka ni bangkag mo. Ay, aguray ka, paray. Naputa na ragsakak unay. Bayam, kantaan ka. Anya? Kantaan ka man, paray. Sige. Nairot ti kayap kap ti bakit mamartek. Agore ka ta, agjuwit naman. Agjuwit ta. Sige, paray. Nairot ti kawiwit ti bakit. Madi Sila nga ro din, paray. Ikalaangan iji bangkag mo. Mala, paray. Nakaw. Pudnugayam dyan baga ni pare Inteng. Nga unain na nga ipasiminto, dahito yung naabutan na kalsada, dito isang wanan ti balay tatuyang.